Hello, what's up mga guys? Welcome back sa aking moting channel. Sa video namin ito mga guys, no? Pupunta pa tayo sa Liloan. Tapos doon naman tayo magkakali survey. Tapos kung nakikita nyo po, medyo makulimlim po yung panahon. Pero kahit na ganun, tuloy pa rin ang laban, no? So mga taga Liloan dyan, so abang-abang po. Panorte naman tayo, Kali survey sa Norte, Cebu. So sa ngayon, no? Naghihintay pa tayo ng bus. Papunta tayo ng Liloan, Cebu. Sama ko. Ito yung video ko. So hintay lang muna, no? So series po yung sasakyan natin mga guys, no? Tapos yun, tingnan po natin kung makalipad ba ang Agila dito sa Norte, Cebu, no? Biyahe po natin ngayon, pa-norte tayo. Ngayon mag-commute lang tayo, wala tayong sasakyan, wala tayong motor. So okay lang 'yun. Medyo maulan po yung panahon ngayon, maulan po dito sa lugar namin, no. Dito po kami sa Mactan, Newtown. Naghihintay pa lang po kami ng masasakyan namin. So abangan nyo ang biyahe namin, pa-norte naman. Pasakay na kami sa bus. Hello, what's up mga guys? Welcome back sa ating mounting channel. Sa video natin ito, no, mga guys. So andito po tayo ngayon sa Liloan, Cebu. At dito na po tayo magkakalyo survey, no? Tapos tatanungin po natin yung mga tao dito kung sino ba ang napupusuhan nila sa darating na eleksyon. Tapos yun, kung bago pa lang kayo sa aming channels, please don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell para updated kayo sa bago namin video sa kalye survey dito sa Cebu. Kaya sa mga Cebuano dyan, mga Bisaya, bay, pakipindot talas sa kuhan bay, sa subscribe button bay. So tara mga Bisaya, tara, let's go. Okay. Ay laypong Wala, diretso. Yan, Liloan. Liloan, Cebu. Diyan namin sa Liloan. Okay. Okay. North po ito, yung mga guys, north of Cebu ang Liloan. North of Cebu. Hello sir, mayong hapon ninyo sir. Para niyo sir, sa Kimayo na lang unom sir. Okay. Marcos sir. Marcos sir. Lock na ito. Smile sir. Marcos. Marcos po si tatay. Marcos. Wala pa masara. Ikaw sir. Okay. Marcos. Unsa kan sir? Unsa ba sir? Wala man si Sara. Sara ya. Si Sarah, iya Sara ha? sana ya. Wala man Sara. Abot sa sa kanang November 15 ng kuan. Dire nakita mga kuan mga Marcos. Marcos sila. So, Salamat kayo Sara. mangita sa miglayan. Thank you sir. Dire na. Mari kang mga banay. Dire, kamutan kita. Aka ni si ma'am. Hi. Vlog lang, vlog. Yes, YouTuber po kami ma'am. YouTube. Wala man dira ako pipili. Wala. Ading. Oh. Ay, dili Ini ko na Pacquiao, Lacson, Marcos, Isko, Ibato. BBM. BBM naman. Yeah. Kasi gara sila patanaw silang naon YouTube. Ay, Ikaw mga alto kay BBM ko. Si Bato? Oh. Bato ra? Batay mo? Lini ano, Lini. Isko. Uy, dapat giwala na niya si Lini. Ayaw. Apil na siya. Wala sa may istorya ni mong kuan. Ni Marco. The best. The best. Uy, kanang Wala. Thank you. Salamat ma'am. Awesome. Asa man tanate kalutsan diha. Ang arita nila ma'am.
sa Mikadiyot ha. Hello ma'am. Pwede mi mag-survey. Survey lang yung vlog mo ba? Para nimo sa gimayo na nila ba? Opinion lang. Yes. Ini Pacquiao, Lacson, Marcos, Isko, si Bato. Marcos. Marcos. Tama. Oh, di yapo. Murag daw gas Marcos dire napita. Dari sa Salamat ninyo. Liloan nga rita. Thank you, thank you. Thank you mga sir. Ngari sa amin sir. Kasi nila vlog lang para Hi, nimo sa Nanay. pinakamayo nila. Langonom. Lini Pacquiao, Lacson, Marcos, Isko, si Bato. Marcos. Marcos, si si Nanay. Nanay. Thank you, Nay. So ngari. Medyo maulan daw ako dyan. Yes. Maulan na. Maulan. Vlog lang. Hello, sir. Pinakamayo sa Mindanao. President? Yes, sir. Kung kinsa kay angayan ana nila Pilipinas makapasok Pilipinas Philippines. sponsor. Oh. Balik si Marcos. Ay, balik na si Marcos. Balik. Balik daw si Marcos. Salamat. Thank you, thank you. Okay. Nakabatay ka, sir? Salamat, sir. Para nimo sa gimayo nila. Langonom. President. Lini, sir. Lini ka, sir. Okay, Salamat, thank you, sir. So, ngari ni. Ngari. Ay, hapon. Nag-vlog na, sir. Para nimo sir sa gimayo Nakabutay na. Register ka, sir? Oo. Nakabutay ka? Ah, Para okay. na sa gimayo na, sir. Opinion lang. Kailang Pinakamayo sa Mindanao. Marcos. Marcos, Marcos, sir. Kanibol, sir. Kay nitan agad. Apel ka, sir. Apel ka, sir. Oh, sir, ma. Mana dia? Oo, apel ka, Oh, sir. pinakamayo. Si, asa man ana Oh. nila? Pili lang ko sa. Oh. Kalau si Marcos. Marcos ya, ko na siya. Oy, si Marcos ko na siya. Marcos ya, puro Marcos. Selamat, sir. Thank you. Ay, kani si sir. Nakabutay na ka, sir? Ay, bata pa ka, no? Ah, okay. Ngay. Ay, oo, pero bata mo man ikaw. Dari. So, ngari. Kani si sir? Okay. Hello, sir. Survey po. President, mana yang dagang presiden? Lini Pacquiao, Lacson, Marcos, Isko, si Bato. Oh. Ay, Marcos. Marcos ka, sir. Ikaw, madam. Ikaw, ma'am. Para nimo. Opinion lang. Ah, si Bato, ya, okay. Bato. Ikaw, sir. Ikaw, sir. Para nimo. Oo. Anak ko, Marcos. Marcos Marcos, ka po ka, sir. sir. Pero di ko taga diri ha. Oh. Ormo ko. Ay, shout out sa iyo, ma'am. Oh, karon pa ko nabot. Sige, shout out, Shout sir. out. Oh, shout out sa taga Ormo ka. Ano na, amos. Oh, sir, tanawa rin, oh. Ano mo YouTube, YouTube. Sama, baby. Tanaw ka sa YouTube, ha? Oh. Shout out sa imong mga kababayan sa mo. Oh. Galitin nila, galitin. Aliti. Parehas. Oh, parehas. Ako kare. Kamo, sir. Kani, sir, Ah, kani, sir. mga Marcos man na sila. Marcos, wala pa ni. Ah. Oh, Marcos ko. So, pilo. Duha. Ah, dapat na singkit BBM. Dapat na singkit BBM ito. Pagkari sila. Nasuwatan niyo mo? Oo. Ah. Ay, ano eh, may man. Tanya, tana. Ah, buti Hello, naman. madam. Para nimo. Makabot ka? Oh. Ha? President? Para nimo. Ah, nag-survey mo ba? Para nimo. Lini. Nanay lang. Ha? Okay, wala siya. Hi, Nay. Para nimo na, sa gimayo na na. Makakuan kita sa Survey lang tanan mo, eh. Nay. Kani si Lini? Lini, Ma'am ma. Lenny? Lini kang nanay. Ma'am Lini, si Nanay. Salamat nay. O, ngarita. Kani si Sir, okay lang, sir. Si madam na lang. Sudlo si sir. Ay, opinion lang ba? Marcos si ma'am.
Ikaw, sir. Pwede na mga tanong, sir. Ikaw, sir. Ano, sir? Ito, Register ka, sir, na makabuot ka, no? Okay. Marcos. Yan. Dahil norte. Ano, sir? Ay, kari si sir. Hi, sir. BBM. BBM si sir. Di siya makita. Di siya makita. Oo, sir. Tanawa lang, sir. Ikaw, sir. Marami. Tama na dahil. Tama niyo. Okay. Ngari. BBM. Nanguna po si BBM sa Liloan. Hello, maayong hapon, ma'am. Ika, ma'am. Para ni ma'am, sa Limayo. Naka-survey. Yes, survey po. Survey lang. Ini Pacquiao, Lacson, Marcos, Iskog, si Bato. Ano mo? O, nag-research Nanguna-una po. pa. Oo, Or wala pa nag-research. ako. Pwede naman nabi ako Yes, mag-decide. na. Kung wala pa din natin undecided, ma'am. Oo. Wala pa. Wala pa kalayo. Sumay mo. Naglibo pa man siya. Okay. Wala pa ka-desisyon ni So, ma'am, no? undecided si ma'am. Okay, undecided. Kungari, saan na siya? Gaisano? Dito pa tayo sa Quezano, Liloan. Liloan. Gaisano, Liluan. So, nga to tagay. Sana. Sabi sa Gaisano, Gaisano. Gaisano. Red line. Yes. Sir, Hi, sir. Nag-vlog na sir ba? Para naman sa Limayo, sir. Marcos, sir. Dahil ka na sila matanaw dyan, sir. Ay, oo. Ito si ma'am. Ikaw, ma'am. Ay, nay. Ikaw, ma'am. Para ni ma'am. Undecided. Undecided si ma'am. Okay. Sir, Juan, Marcos. Okay, thank you sa inyo. Ito. Ano rin ako? Sir. Hi, sir. Nag-vlog mo, sir ba? Para naman, sir. Sa Limayo, sir. Buwan. Bumbong, sir. Thank you, sir. Okay. Ungari eh. Laki ng Gaisano. Ang Gaisano. Hi. Pinakamayo nila, sir. Marcos. Marcos si sir. Bigyan natin ng ano si sir para makita niyo yung YouTube natin. Eto sir. Thank you sir. Hi ma'am. Vlog lang naman, ma'am. Yes po. Survey, Rini, Pacquiao, Lacson, Marcos, Iskog, Bato. Pinakamayo gid lang ano. Kasi. Para ni mo. Marcos. Marcos si ma'am. Ito po ma'am, baka gusto mo na nawarin. Thank you po. Salamat, ma'am. Ikaw, sir. Pwede ka, sir. Para ni mo. Okay sir. Marcos. Marcos kasi. Marcos si sir. Ikaw, Ito sir. si sir. Ikaw sir. Isko. Isko, Ito ma'am. si sir. Isko ka, sir. Okay. Salamat, sir. Ito, baka gusto niya panoorin mamaya. Upload natin ito ha. Oo. Okay. Ikaw sir. Ikaw, sir. Ikaw, sir. Sir, sir. Sir. Ikaw, sir. Dili. Okay sir. Ayan. Ikaw. Marcos si sir. Okay. Ito. Sige po. Thank you. Ito. Para ni mo, ma'am. Sa Limayo, ma'am. Oh, pinakamayos, tanaw ni mo. Panoorin mo mamaya. Upload natin ito. Marcos. Marcos. Marcos si ma'am. Pero Marcos, ganun. Ikaw, ma'am. Butar ka, ma'am? Nakabot ka? Vote ka? Okay. Para ni mo, sa Limayo. Marcos. Marcos. Ikaw, sir. Ikaw sir. Poro, mani Marcos. Sige. Shoutout kayo. Shoutout dali. Hi. Mihalin cellphone. Palit na mag-cellphone. Palit na mag-cellphone. Sagad mo na doon. Sige. Abang na lang kayo bukas or mamaya. Ayan. Paano yan? So ayan, tatawid kami. Tatawid. So ayan, tawid.
Tawid. Mga sir. Tawid. Hi. Ay, diri ako. Suman. Lakson ka sir, lakson. Lakson. Lakson di Marcos ako. Yan, Marcos yan. Marcos si sir. Boso, Okay. Dito anak ko. Oh. Marcos ang akin. Ikaw sir. Ikaw sir. Oh, para nimo. Pacquiao ya, Pacquiao. Pacquiao. Oh. Kami. Lakson oh, lakson. Lakson si sir. Ikaw sir. Si sir naman. Oh. Ayan ang sudor. Ano ba yun? Sa may diskarte mo nung? Oh, pila ka kaya gusto na. Nagana na yung Marcos. Oh, nagana na presidente mo. Dawa. Marcos mo ya, presidente. Oh, sila si sir. Ikaw. Ikaw sir. Wala ata. Wala pa siya eh. Wala. Ikaw sir. Ikaw, sir. Para nimo sir. Asa na? Gawa mo dito. Asa lapit? Ay, baboy. Ah? Si Lakson, Lakson. Lakson. Ikaw sir, Ikaw para nimo. sir. Pacquiao ko sir. Ay, bigyan natin ng YouTube to sir. Pasok mga Sir, oh, panoorin mo maya sir. Upload natin sir. YouTube na YouTube. YouTube na sir, YouTube. YouTube to. Tanawa lang sa inyo ha. Sos. Dara de. Oh, makakita mo. Oh, sige. Salamat ninyo. Thank you. Ay, nagpapar. Ah, dito. Nagpapar. Pwede mo sold yan eh. Pwede mo sort? Pwede mo sold. Okay. Ikaw sir. Oh, para nimo. Ganyan lang. Ito YouTube natin. Upload natin mamaya. Bongbong ako, Marcos. Bongbong ya. Bongbong Marcos. Manny Pacquiao ako. Manny Pacquiao ko sir. Yes. Manny Pacquiao si Kuya. Kuya ko. Ikaw ma'am. Ito si Mau. Bongbong ya. Bongbong si Mau. Ang lamig dito, grabe. Kari si sir. Kasi ganas. Makabuot ka sir? Ka sir. Makabuot ka? Ah, di pa. Okay. Sige. Salamat niyo. Sige. Shout out. Shout out eh, Juan Guardia. Gary Madahos. Thank you. Ayan. Ikaw baka. May, ano? Shout out ko sa taga Virginia Farms. Okay. Sige, thank you. Virginia. Saya. Okay. Ha? Sana, nag-shoot. Shout natin. May hapon, survey mo ba? Para naman sir, kung saan kita kamayo. Tanaw niyo. Sound sama na sir. Survey president sir, president. Dine, Pacquiao, Lakson, Marcos, Esco, Ibato sir. Puro mayo. Parehas man, maglibog man ta. Maglibog kita, parehas So wala ba ang decision? Wala pa, undecided. Oh, Okay, wala sir. pa ang decision sir. Undecided siya, sir. Basta parehas dito. Okay. Thank you kayo, sir. Ah. Hi, sir. Makabot na ka, sir? Survey lang sir. Makabot na ka, sir? Oh. Dili pa? Ah, dili pa? Dili ba kapuntar? Ah, okay, di pa. Sige. Thank you. Nag-ano kami. Hi, sir. Makabot na mo, sir? Oh. Ganyan lang sir. President po. Survey sir, president sir. Pinakamayos tanaw niyo. What's up naman? Yes, sir. Pacquiao sir. Okay. Sige, sir. Thank you, sir. So, busy ata. Busy. Eto sila. Sir, may hapon niyo sir. Mayong hapon, sir. Survey mi sir, para niyo sir. Sa kimayo na sir. Para dapat presidente. President po. Wala pa rin sir. Undecided po. Si sir. Layo pa, layo pa. Okay. Okay, daga pag-usapan. Ikaw sir. Pwede tama sir. Vlog po to, sir. Okay, undecided po si sir. Wala sir. Oh, wala. Mabre, layo pa. Okay. Salamat sir ha. Tatay, tatay. Ay, may opinion naman tayo. BBM si tatay. Thank you. Oh, basta BBM eh. Okay, sige tatay. Thank you. BBM. Ayan. Pero, apa naman yan? So, yan. Dito.
Kabutar na ka? Makabutay Para yes. nimo sa mayo. Dili ka makita nato sa Oh, YouTube YouTube. na, YouTube. Eto tagaan sila nato. Para nimo sa President. pinakamayo nila, presidente. Oh, karapat dapat. Oh. Tingnan mo sa YouTube. Tanawa, YouTube na, YouTube. Oh, Oh. makita mo yung face mo doon. Oh. Para nimo sir, sa mayo nila. Nene, Pacquiao, Lacson, Marcos, Isko, Bato. Sino? Marcos. Marcos. Marcos Bayo, sir. Marcos. Tara, Marcos. Okay. Salamat, Ayan, sir. thank you, Tama sir. din, Tama. Ay, no. Sabi niya. YouTube yan, sila de Langgo. Ay, sir, may ikaw hapon, sir, sir. makabota ka sir, no? At vlog mo sir ba? Hindi na kamay, tanaw nyo sir. Yes po. Punta na kag YouTube, sir? Wala pa siya ka-decision. Punta na kag YouTube? Punta na kag YouTube? Oh. Wala pa ka-decision sir. Okay. Tagaan lang ka kaugtuan, sir. Para sa YouTube, sir. Search lang. Sir. Thank you, sir. Ay, may hapon tayo. Nag-survey na tayo ba? Ano yan? Dili siya. Okay. Dili siya. So, dili si tatay. Nagdali. So, nga rin mi sa padung rambut butir eh. Okay. Tay, may hapon ninyong doa. Survey din ma'am. Para niyo ma'am. Vlog lang niyo ma'am. President. Oh, president. Wala pa. Wala pa si ma'am. Undecided si ma'am. Undecided si ma'am. Ikaw sir. Excited. Okay, hapon. Okay, hapon. Undecided. Ay, layo pa. Okay, thank you. Salamat. Sige, salamat. Ikaw sir, vlog mo sir. Ayun lang sabi. Sige. Ikaw sir. Vlog mo sir ba? Para ni mo sir. Sige, mayo sir. Yes, sir. Asa man ana. Ano yung dagang presidente sir? Wala pa. Sige. Wala pa sir. Thank you po. Wala pa, wala. And Ikaw sir. Marcos ka sir. Isko ka. Isko daw. Sabi Isko niya. na lista raw, Isko. Isko ka sir. Isko ito. Ay, Lina ko. Kuwata ko nga. Thank you. Narita. Marcos. So, nga rin mi. Okay. Vlog ko sir, para ni mo. Pinakamayo. Presidente mo, sir. Asa man. Kanang pinakamaayo sa ila. Nene, Pacquiao, Lacson, Marcos, Isko, Bato. YouTube lang niya, sir. Ha? YouTube. YouTube bro, YouTube. Oo. Pili lang niyo ba? Nakapili na ka. Oh, ya. Okay. Asa man. Ay. Okay ra? Oo. Ha? Wala kayo mukha na wala ka. Ha? Hindi na pumukha. Nag-listen si sir. Kaya lang nino. Undecided sa man. Nakapili ka. Pacquiao, Pacquiao. Pacquiao. Okay. Thank you, sir. Ayan. So, dito tayo dito. Ano ma'am? Para niyo, basta kimayo nito ba? Wala ka decision. Undecided. Ikaw, makabota ka? Ay, di ba? Ikaw nga, pwede tumata namin. Sige. Wala si ma'am. Ikaw sir. Tapos na si sir. Ikaw, sir? Para naman sir. President. Survey para presidente. Ano yung nakantel nga, para naman sa pinakamayo nila. Oh, mapili daw. Oh, Yes. para naman. Hindi na Pacquiao, Lacson, Marcos, Isko, Bato. Wala ko kuan. Pacquiao ko. Pacquiao si sir. Salamat sir. Ayan. Manalo. Ikaw, Manalo. tapos ka na? Tapos na ba? Ay, wala pa daw. Hindi tayo ikaw. Lahi siya. Ikaw ma'am, para niyo. Isa may mo, ma'am. Pareho mo sila kuligyan. Oo. Makakuhan sa atong Philippines. Hindi, Pacquiao. Si Isko. Esco, si Madam. Salamat Okay, thank you, ma'am. Ngari. Ngari. Hello, sir. Vlog mo sa survey lang. Para mo sa mayo lang ano. Kalye survey mo to. Survey lang, survey. Yes. Para nimo sa mayo lang ano.
Na kung nakapili na ka sa imong president. Opinion na mo. Esko. Okay, thank you sir. Kani ka mo sir, makabote na mo? Oh, naka-red siya. BBM. Marcos, Oh, patagay ko ang YouTube na naman dyan. Oh, para ano, para ano. BBM ta, BBM. May baka may gusto kayo shout out ka muna habang nagano ka. Oh, dali. Oh, no. Shoutout sa Oh, sige. shoutout tayo sa mga friends ako. Yeah. BBM ta, BBM. Okay. Oh, ito, sige. Kaya ka para kita ang ano. Sige. Shoutout yo sa akong uyab. Kay Marcos kay Juan. Marcos. Kay ganan siya sa atong ekonomiya nga mulambo ba. Yes. Okay, thank you sir. So, let's go. Kanay silang mama na mahuhuaw. Wow. Makabutar mo. Come on, ma'am. Yan mo ang marik ko ako, marik. Duterte ko rin sila. Ah, sorry. Wala pa ka Duterte. Duterte balik. Wala pa, wala sa. Para yung pili lang ko sa. Pakyaw na ako. Bakya ikaw ma'am. Pakyaw na ako. Bakya lang yung manok magsukmag ka. Ikaw ma'am. Ah, BBM ka ma'am. Oh, grabe. Ah, BBM. Salamat ninyo. YouTube eh. Hello nga pala. Oo. Gano sana ni Wakil siya. Papa rin, huli ba? Kasi nook nga. Umaklot natin. Ito si Sul. Wag na lang. Ito, makabot na siguro na sila. Makabot na ka, madam? Makabot na ka? Para ni mo. Tayo. Survey lang. Survey po natin, madam. Marcos lang siya. Marcos, panoorin mo. Thank you. Ayan, Marcos. Let's go. Ayan, nagsa-survey po kami. Papunta kami. No, north ba? North of Cebu. North of Cebu. Okay. Hi! Mag-survey ta. Para ni mo, sabi pinakamayo lang ako. Tataw mo. President po. Pinakamayo pa. Karapat dapat po. Yes. Wala pa Duterte sir. Wala pa. Okay na. Kung kani siya dili ma Dili, Pacquiao, Lacson, Marcos, Escobar. nara ko ani nila kani. Si Oh. Lacson o si Marcos. Oh. Kaya pili ko siya. Dili Pinakamayo. Kani kay murag masukuan na siya. Kat dire lang ko kalakson. Lacson na sir. Jackson, si Sir. Lacson sir. Oh, ikaw sir. Okay, Brightman. Oo. Nya kinahanglan ba ta magpresidente nga kanang nadyo sakto gid nga kuan. Kuya rin mo. Ah, Duterte. So, wala lang. Duterte. So, Paabot pa siya, undecided oh, si Sir. Kaya Huawei Duterte. Paabot pa siya. Kani Ikaw sila, sir. Sir? Bongbong bay. Bongbong. Bongbong. Ayan. Ikaw sir. Ikaw, Sir? si Pacquiao. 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 Ano madayon na siya murag di na siguro na siya madayon. Lagi. Pacquiao, Paabot sir. ka takin siya no? Ikaw sir. Kani si Sir? Pacquiao. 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 Oh, Okay. mana na itong nakuha karon. So, ano, mga tutapadong ay. Thank you. Ano yung tanong mo YouTube? Tanong mo YouTube? Nag-ayun mo yung YouTube na naman. Ato upload ma. Hello, ma'am. Nakabot na ka, ma'am. Nakabot na ka. Kumilik. Para ano mo, sa kimayo mo. Wala ka? Ah, Ako sa'yo mo. President? Oo, President. Ano yung lansan? Nawag ko ako magkaon. Wala pa ka-desisyon si ma'am. Thank you. Salamat mama. Wala pa siya ka-desisyon. So, undecided siya. Ang ganda niya. Dagay guwapa, Dewi. So, nga ito may padong. Asa ka padong? Ha? Okay, nga ito ko na may padong. So, ayan. Mangita kami silang market. Asa naman yung ilang market? Nag-vlog lang yun mo. Para ni mo. Hello, nanay. Lantaw ni mo. Asa may kanang pinakamay? Makahawal tapos kahirapan. Opinion lang. Marcos, come on. Ah, si Marcos. Napuno na sa Marcos. Ayan, napit na mapuno. Ikaw Kani ma'am. sila. Ay ka na eh. Ikaw, madam. Oh, para nimo pinakamayo gid. Lantaw nimo.
Pacquiao. Pacquiao. Ya. Salamat. Thank you. So ngari sa mi. Ya, kami sih. Doy. Ha? Doy. Sir, may hapon niyo, sir. Pwede. Nagsabi mo, sir. Service sa taga diyon. Yun siya. Bakit kasi mag-finish eh? Opinion lang. Opinion lang. Galay ko. Pili lang ko? Oh, Yes. pili lang ko, sir. Marcos mo eh. Sige, panoorin niyo po bukas. Oh, Upload YouTube lang. natin. Ikaw, ma'am. Pili ka. Oh, sige, paralan. Marcos ka. Marcos, pili. Okay, thank you. Okay, salamat, sir. Salamat. Ikaw, sir. Pwede tayo magkano, sir? Lag na, sir. President, Mana presidente na ito meron? Nantan ko. Ano ba eh? Survey lang, sir. nag-survey po. Kali apa? Marcos. Marcos, sir. Okay. So, yan. Okay, nga to. Mga higala di anamis sa Liluan. First time pa namin pumunta dito mga isla, no? First time namin makarating sa Liluan. Malayo pala eh. Anong Tapos oras maulan na? pa. Oo nga eh. Anong oras na? Hi vlog, sabi niya. Hi vlog. Hi, mayong hapon. Survey lang, sir. Para ninyo, sa Gimayo. Lag na yun. Lag. Ikaw. Yes. Oh, Matrilian. Lini Lubredo. Lene ka, sir. Si sir. Wah, Castrillanes. Wala pa din. Nagdalhan ba? Wah. No. Ako dalahan hunta. Ikaw, sir. Ikaw, sir. Kadir. Pinakamalis lang tayo mo. ako. Pacquiao ka, sir. Si sir. Manipakyaw, boss. Manipakyaw. Pacquiao Pacquiao, si gyapon, sir. Ang masog Pacquiao. Ikaw, sir. Pacquiao gyapon. Ano mo YouTube no? Ito upload na Oh, yan, sir. Ikaw, sir. Wala pa, wala pa. Wala pa ka-decision, sir. O sige. Kaway. Shout out Oh, shout out, sir. sa mga taga-ano din Samar. Mga Bautista family, Ilyado. Oh, waray ba? Waray. Waray. Parehas sa parehas. Pareha mga tagalite. Kaway. O sige rito sa ilang mga sir. Ikaw, sir. Hi. Ay, lang kami rin. Ay, Pwede na. Nahiya si Para sir. niyo. Pacquiao. Okay, Pacquiao ka, sir. Pacquiao. Kusog si Pacquiao. Sobra. Gani si ma'am. Para niyo, ma'am. Hoy, pat na oh. Pacquiao gyapon ka, ma'am. Gani Ikaw, Eh, si sir. sir. Yung naglupat. Okay. Wala siya. Andit. Ogma. Ogma. Ah. Gani sila. Kamo, Ikaw, sir. sir. Para nimo pinakamayo gid. Oh. lang ko eh. Bawo lang pa yan, wala. O pa ikaw, sir. Unya na lang. Okay. Oh, nga Tama, rin sir. sa Tama, kanila tama. kinaa sila. Oh, bebe. Bakit? Ikaw, sir. Bakit po? Nindot atong nasod. Ay! Ikaw, sir. Panoorin mo YouTube. Ikaw, sir. Pasignaan niya ang atong kuan ba, ang atong kausaban sa atong kuan. Atong lihok sa atong nasod. Dagan sa Pwede ba si amigo Marcos? Amigo ni Amigo. Oo. Ako ni amigo. Ah, sir. Ikaw, sir. Sa amigo mo, sir. Kaya esko ako ah, esko. Esko. Ikaw, sir. Salamat ninyo. Okay. Ito nga. Galing nga ito. Marcelo. Tara sila, sir. Hello. Hi, sir. Survey lang, sir. Pwede. Wala. Oh, ayaw. Ikaw, sir. Ikaw, sir. Vlog lang ako, sir. President po ni mo, sir. Opinion lang nimo, sir. President. Ano yung dagat sa kuwan, sir? Lini, Pacquiao, Lacson, Marcos, Ito, Bato. Naglisod sila. Naglisod na si sir. Sewot ko ta. Para nimo sa gimayo na nilang unom. Mao na yung dagat, sir. President. Ako ay butaran lang sa reglado. Pacquiao. Si. So yan ba? Ikaw, sir. Para nimo. Survey lang. Moro magwa. Pacquiao. Mana ka sa kumo? Thank you, sir. Ayun. Ikaw, sir. Pwede sa mga tanan mo, sir. Survey lang, sir. Survey. President, sir, for Survey. next year. Pacquiao, Lacson, Marcos, Isko, Bato. Ang pinagigamayo. Marcos, si sir. Hindi na masog Marcos. Ayan na. So, ngarita. Ay, kani si sir, be. Para nimo, Pinsay Mayo.
President. Pinakamayo stand out. Nga, busy. Vice President. Mga president na siya. Marcos. Pwede sir. Marcos. Hello sir. Sorry lang. President. Pinakamayo stand out niyo. Ay, gumuda. Scoop. Okay, scoop si sir. Yes, ko sir. Ayan o, scoop. Ikaw, sir. Ikaw sir? Naguna-una pa si sir. Oh. Lini ako. Lene ka sir. Lene si sir. Thank you sa Sa inyo iskong sir. si Lene nagkuyo. Ato taga YouTube basta ganahan mo butan ako. Ato upload na ba? Oh, dila. Dili. Ikaw, sir. Ikaw sir, President. Ayaw. Ngarita nila sir, per glass na lang siguro ni. No? Hello? Oh, may hapon. Yes, vlog. Vlog. Dili ko aning Isla de Olango. Oh, tagaan ta mo kuan sir. dili ko aning lakson. Oh. Dili sa ko ani. Okay lang ko ani para senado lang ko to. Presidential di ra pwede. Okay. Ini yellow dilawan. Kani duan-duhon pa ni. Kani lahi niglakaw kay bawo ka sa Manila. Kay bawo ka sa Manila ani. Okay. Kani bato Approve. kani panduha. Duha Ang pala. pili amo nang duha ang imong pinaka Oo. kusgan. Muna pinakamayo gini mo. Ha? Pinakamayo na nando. Kung magpili ka karon, asa man po nilang duha. Ari lang ko diri. Okay. Say, Sir Bato iya, si Sir Bato. Pato. Naman sir. Kani si Naman sir. Para nimo Sir. sir. YouTube mo tala ka oh. Sige ato ni upload. Sa YouTube game, tanong mo ko. Oh. Usan ni YouTube. Isla de Olango na. Ay, pwede lang ko. YouTube na, YouTube. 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 Mayo lang sir. Ikaw sir. Asa man? Wala ka. Wala po. Wala pa ko. Undecided. Ikaw sir. Decision. Okay. Sa kita sila. Basta ako. Oh. Pero na pa isara sa. Oo. Paabot ta ana karon kung Hindi talaga YouTube. Yes, oh, taga. Alagay na, oh. YouTube niya. Unya pa na nang-upload kay mauli pa Kung may isla. i-upload na Asa nato. na bitas slide nyo? Sa Trosa. Lang. Asa sa Tarusa? Kamisan. Kamilan. Tinggo. Wow, naman Shout out out ka. Taga Tinggo di ka? Hindi, Kamisan, mi. Oh, shout out. Shout out. Oh, shout out ka Pamilya dito. dito. Akong asawa, Oh. kaliwat taga Tinggo mga Amoris. Ah. Nganoy Lando, Aninoy Tatong, sila Silso. Daghang salamat. Vlogger. Isla pre, taga Isla. Dili ko taga Isla yung asawa. ako si Pidot. Oh. Kala ka asawa og taga Tiwasan yapon pero ang kaliwat taga Isla. So. Taga Liloan ko mismo Tiwasan Katarman. Okay, sir. Salamat Thank sir, you. salamat. Thank you. May tanong tuta. Dere. Oh, Isla de Olango. Hello, sir. Vlog lang mo sir. Pwede ta mag-survey? Survey. Sila lang. Okay. Come on, say opinion lang, opinion. Opinion po. Kanang inyong Oh. president. Lene, Pacquiao, Lacson, Marcos. Marcos. Marcos, si sir. Upat na dere. Pacquiao ko, ipito. Kuha man, Pinoy man na. Oh, si Sir Pacquiao, si sir. Kato. Kamu dia sir. Di mo lakson. Huy. Ikaw sir, para nimo. Opinion lang. Oh, ikaw, sir. Pinakamayo stand out nimo, kanang maigi muda sa Pilipinas po. Esko kasi. Puno lagi ka Marcos. Ikaw ka. Ikaw sir. Ikaw, sir. Lag lang na sir. For president po. For president. YouTuber po kami, sir. Pinakamayo stand out nimo. Pacquiao. Pacquiao kasi. Pacquiao. Mutan na mag-YouTube, no? Oh, tanaw lang yung YouTube ra. Ato i-upload ugma. Oo, mahatag ko. Ato kay arong ma-upload na to ugma. Thank you kayo sa inyo. Nakauli na baka dito? Wato ko dito pista. Piyesta lang. Sige, sir. O, so, tali na lang ta, tali. Sige. So ayan mga guys no. So tapos na po tayo mag-survey dito sa lungsod po ng Liloan, Cebu, no. North po ito ng Cebu. Tapos ngayon kung napapansin nyo, medyo marami-rami po rin si Marcos. So kay BP Lene may nakuha po tayong 4. Tapos kay Pacquiao 5, 10, 15, 20. 20 kay Pacquiao. Lacson, 3 po yung nakuha natin dito. Tapos si Marcos 5,
10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45. 45 Plus plus 4. four. So, 49. may nakuha pa tayong 49 dito sa Liloan. Tapos kay Isko, 5 plus 3. May nakuha pa tayong 8. Sa Bato, nakuha pa tayong 2. Tapos sa undecided, may nakuha pa tayong 5, 10, 15, plus 4. 15 plus 4, 19. So ayan mga kaisla, no? Dito po, nangunguna po si Marcos, nakakuha po siya ng 49. Tapos pangalawa naman po si Manny Pacquiao, Senador Manny Pacquiao, nakakuha po siya ng 20. Tapos undecided, may nakuha pa tayong 19. Tapos sumunod si Isko, no? May nakuha pa tayong 8 na Isko. Tapos ni Lene, 4. Ni Lacson, 3. Tapos ni Bato, may nakuha pa tayong 2, no? Tapos yun, klarong-klaro po na si Marcos, siya po yung nanguna dito sa Liloan, Cebu, no? Tapos kung gusto niyo po ng ganitong video, please don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell para updated kayo lagi sa aming YouTube channel. Thanks for watching. Isla de Olango. Salamat.